Premiere kay season. Lagi guys, gigutad lagi guys oh. Okay. Gigutad lagi oh, among para halang-halang oh. Halang-halang with gata. Pinunuan oh. Kita nagawa ko dua Ini Tayo lagi yung manok. Awang manok yung saya guys oh. Yung tinaghanang gatabang oh. ang isul wala ko bukang isul. Di, sa kura sa tinadungagan na. Alas City pasado na sa gabion guys pero wala pa may kapanihapon oh. Alas City time 6 alas City 20 wala pa may kapanihapon sa amin nga birthday nga dugay kay gidakop ang manok oh Arthur oh muna nga birthday ron guys oh kada simana na muna birthdayhan oh oh Ayaw lagi. Tanggon. nawa guys oh Lamas pa niya. gagisa og lamas guys pero perti naghana oh tulo ka tawo ang gagakon oh Kita pa lagi guys. itabangan tulo ka tawo ang gakon sa lamas oh lamas na ganin oh Lamas pa ni. Lamas Oh. Karne yan eh magdayungan na siguro. karne ni dayungan na gyud pasensya na mo guys ha murag abtang yung alas 8 na yung panihapon kay ang lamas dugay kay lutong lamas ay no Lamas may duwin luto. ang lamas pati dugay na luto abtang yung alas 8 karon ba unang kami rin mga pasensya nyo guys ha dugay kay may kapanihapon abtang alas 8 karon guys adlong Domingo no gaulan ulan kay naay bagyo magluto tag pamahaw guys no para sabaw oh naisabaw medyo tugnaw ron nga kabuntagon guys kay gaulan tungod sa bagyo unang magsabaw ta guys para wala sa tugnaw ba wala na to sa tugnaw karong kabuntagon siyan ulan pa man sabaw ta kay para nindot atong pamahaw karon guys hapit na gid na luto no gabukal na gid mayo guys oh nga ang ulan kusog na pong ulan makapamahaw na gini no time 6 is 10:05 alas 10:05 no ang pamahaw na to karon guys no alas 10:05 dala na ni siya paniud to di ilawan to gamay ning kon di libre lagi pamahaw ni ron guys no mau lang yung ulit utang utang dari ikpo ito dagkodang ko na ito Tanaw ni mo. Sili ka pa. Ha? Pagdali lang mo diaki oy.